Hey guys, mamutang na po ta guys. Para sa tuang tagway nga na-stress kayo. Pero may madyo kumakuha sa tuog ani eh. Ano man jud ni. Kada gabi iba. Kada gabi jud tagtaod na ni. Tagtaod na. Pero minti ko matug ka na sa iyo. Alas na alas 11 matug. Sagaran jud na alas 11, alas 12, alauna. Nya makamataw sa sayo kay naanad na. Sa kani ani. Sabi pasabot ani. Tiniguang na ka ni or maon sa ko ani. Nanghugot naong guys. Nanghugot na siya, nanghupak naong liog basta gahong sugod-sugod na gahong naong sige pahupak hinahinay niya. Nanghugot na pud oh. Grabe ta mahilap usta. Nya hilap usta to kay kuan kanang kuan mahilap usta to kay manghugot ato ang naong murag inat. Ang sakit ko eh. Kay tugnaw diri sod guys. Dili sa tamang tinapulan na to ang lain na iyon ako gagamit og paras naong banihonong ko gamay. Kay ang dili okay aksyon ako aksyon ako gabungang si kanang bugason. Aksyon pagod kay mura pag katulgod abi na bunga singot ba. If there's somebody calling me up, she's the one. Ning kanta ko ganihan kadiyot lang guys, kadiyot ra. Kay inangano, ning hunong kog kanta kay namo ko idang tao sa tubangan kanang imirado gani ko. Mukanta ko minarado ko banya nay mga tao murag daghan sa gawas ba. Sa gawas sa putahan bitaw niya naman na bintana dako nya. Rehas-rehas. Dugang mga laki murag mga hubog makatuog unsa ko sila. Dali ko patya dong patya. Patya na suga, patya ng bijikan. Kaway tulo ra ka kanta sa upat. Yan minaw sa mama ba minaw sa kanta kay ingos mama katawa sa mama ingos mama oh. Ang kanta ko kan ma English ingos mama minaw si tawag ana. Ingos mama. Lita, ngano nakamo amo kamo kanta English kawa man kay grado. Ay, katawa daw eh. Ate rin mama eh. Kato din first din ko mga ko katiwas. Eskwela man to grabe. Isa, wa mo ka makanta nga, wa man ka eskwela mo kay grado. Limit to inon ang di mo ka mahatag baon no mama. Wa ko tiwas kay wala mo eskwela way baon. Ya, yung eskwela bis on na gas kay ang bono nang gas kay dahon. Ang timbangon po sa papagahong baon sa usa mga kilog tunga binuyok simbak ko. Katawa sa on na iya. Ina ko nagpangaon ako kay ina ko nagbukod nas kanang dahon kay matabunan ko ag mahimo ko nung mantil agahong kanang bawnanan ba o kanang dahon ina ko nung ukab na sa buwan tungod sa katak sa buwan kay matabunan ko naglamisa sa dahon gara-gara ato ay papa guys so ati sama ato pati dulami abi binaw to papa ay makalingaw to siya sa kanar bang manang dako kaon nita kay makaniwang uban nagkuglawas gamay ra nagkaon ikaw dako nagkaon niwang kakaayo kay gabaan kas kanon si papanulti bitaw perti bitaw ko niwang nga nga niwang may patag kaliwat pa insa di na daot sa kasbahon kay dagko sa kagigbaon basta gamay kang tawo iniwang mo kayo daot sa kas okay daot sa kanang baon murag gabaan ka bas kanon kay gamay kang tawo nya daghang dako kagkaon buyag intawan pa eh madung agmis na guys nya amo bitaw dinong agas kay naay kuan naay saya na eh naay kuan siya ba saksakan ni mama malipay ka og saksakan niya og kamote kuhaon og kamote di man jud ko maangay saksakan guys ay bisi gamay di jud ko maangay kanang kanon nga haluan bitaw mga okay ra og kamote madarag smile ang kamote pero blanghoy di jud ko mukuan guys basta blanghoy ang isaksak sa kanon di jud ko malipay eh aw jud ang kuhaon ang mga kablanghoy padapri na ho luya to eh subakan butangan lang ni mama og kanang naay blanghoy ang karon kay pa ang bugas parang maradikas ang bugas ba yang butangan ni taw blanghoy nya isa balang-balang kuno pod balang-balang iba mo kung si balang-balang guys
kana bang bugas karon nya unya na pod kamote o di bilanghoy kanang balik-balik ang kanang mga lagot mo ba kay aron like udi ka sa bugas sa akong nuhon na karon panahon na mas maayo pa magbugas imong kanang kuan kay gamay ra man gasto bugas kaysa sudan kanang sige sumisaon na sige sumisaon na saksak nga kabis pa papalihan ko sinabot min na sinaksak kuha na bilanghoy ang kanang kamuti among preplen kay ahong gingon mao kamuti daya og bugas-bugas ngano man ning isagol mo sa duha imo ra man biniglit wala mo kasabot sa kuan nagtipid kay komersyal tipid sabton amo gyapon kay amo tigumon pa paglanghoy amo tigumon isig kumo tigumon niya pahuman wala pa di mo naguman wala la pug baol gyapon na bawang tipuno sa tugma mga talas sa mama na ngano niya kay bawo mo sa ona guys supan biya ming papa guys lina ato imo ra kadiri day kayo supan mi blanghoy kanang kuntay among pamahaw guys saging or blanghoy nga mga bata pa mi usapon ni papa daan ana usapon niya usa ihatag namo pinuhon daan ba niya botan dres kamot niya mag-ilog bindudong oy si Chuna mag-ilog mi supan kaon pa padaan sino pa niya botan dres kamot niya supa daan ihat mo tas kamot dito kalimot pati puro mi askaon namo nakakaron si bako si un adyo yung anak nga mga anak nga mukaon nga naon ngano ka to sa una nga na jud baw ngano to ay dahil sa balik tagas kanta ya singkanta ko na kanta kon minas mama kanta ko gipakanta ko sa kinsa siya mama mura malagi ikaw na igos kanta rita ngano man ma namina bala ko sa kanta nga mura magluoy mura mag-ikay na igo pino sa pag agidibdib siya humakanta sud idibdib niya ing sa mukaon makatugon man ko sa duyan nga sig paminaw sa imong kanta oy katugon ko kayo matali na sa kumukaon ni nga ingon diri ko unya ran tawag gumaoy mukaon sa lula daan tawag lang mo usob pag nagtawag guys na makaon sama kay motawag sa konsona bay na kung tawag nimo na human mo kaon una ko katawag niya guys kay gipatay video kay kainangano na murag musig at bang murag sabak ay pa murag nang daghan bitaw sila guys ipatay na oy una ay kanta may kaagi sa una tungod sa kakuan ni papa ba ug sinanggol sa to kay siya uwi lang kayo nagkadut kaagi sa una uso kay saksakan ba saksakan nag wala man mauso na ron nabaw lang ka na pa ba uso ron di man siguro bawal ang kanta-kanta ani ka mo kanta kanta ka diri ana nga aning cellphone yung kantar kanya way doyog ba kanta-kanta lang ay kato paniwat ba kay na manggoy vlogger nga si kanta-kanta sa kuan way doyog imo harang sarili ba mawala ba guys nota ko magabi guys kalingaw ra pud ba kapoy man jud ko pagayo rong ano kapoy man ko ay pagida na ka kapoy nakatug man ko dayon o di ba pure nga kilay sige nagmay kwento barbero ra ko tuwa guys makalingaw lang to sa unang panahon ba o makaagi sa unang panahon niya mura big mangagad mangagad ba buhaton ang tanan para ko tanaw baili lagi lalabang hinlo ka mga hoy mang tanan jud buhaton jud ang tanan para intaw mo sugot ang among inhan nga mutan og baili sus pag hinapot na ilaro naman dai mi dito siya maluoy sa una guys dito maluoy na ho nga perti na nang haguag gibuhat na ang tanan para lang sa patanaw og baili niya hilak na lang jud ko para patanawon wa jud siya mosugot dito siya gasag mga sa una tapos siya maluoy jud na ho nga nasakit jud ang dugan sa mga ko ba nga perting kanikamot mo man ang trabaho tanan naluya na jud ko niya kanang tungod sa akong kahago guys nimpiyo na ko ana udto gipiti nagapuya ginaho induom nagkalit ingon siya ngano tugtog man kadiha namuhunan kadaan nagtuog patan-aw kag baili suway tan-aw panamuhunan daan nagtuog patan-awon wala sa ibaw gikapoy na biya jud ko ato mao nakapiyong ko bakit pupuran ta patan-aw lagi sus pag adto panahon sugod nga siya pero namuna panahon hangyo
Pero mao na nakaduol ko bilyan pero tunod sa plaka pulion so guys. Nya bana siguro nya nga di ko makauli siguro posible kayo. So pagkatapos kay tinga naman ko kay na mahingkusti sa akong kilid. Si mama man dai giapas man ko niya di ay. Giapas ko niya guys. Di si gusto mo malipayod yung anak ba. Kung ako hinahan dito kung himo ato eh. Sakit kayo kilid kay dengan nagtrabaho para inton makakuan maka tan-aw baliw niya. Gilid kung natuon lang. Gilid akong mama ba. Kaluoy na ako kaagi. Luoy kay kaagi guys. Pero okay ra eh. Okay ra. Nakuan na tanan na dugtong-dugtong na. Maora to. Bye-bye. Medyo matog ta guys. Magpagwapat ta dain guys. Magpagwapat ta nagpadon mo matog para inagmata nimo na mo palit di na ka murag naong og natugan sa langit. Inagmata na ako kay mga sila. Uy, kasi ba ning di ka natog? Ingko siyempre. Di ka natog. Manguan tadaas no, nagmata di na mo tinga. Kay, kuan man, namutang matadaan magabi eh. O di ba mamutang tadaan no? Ba? Ang kilay, di ba? Di siya kanser. Nga na ang kilay guys. Sa punan para mo lami po tanawon ba. Kaya po naman kung siya magkabagaan sa gamay guys. Hindi sa tanawon. Mo na giingong sakit sa baji. Bito kay baga nagkilay. Giibtan. Kay karon kay giibtan ban, nipis na. Gipon anapod. Sakit nga. Lain ba pa ng baji? Lain ba ng bad style ng mga baji kay mura ba yan siya ng mga baji o mga may way klaro. Ibtan ang kilay. Inaguman pun andi ito. Ibtan ang kilay niya harap malisan. Ano po na eh. Basta po inaan na nga. Ibtan ang kilay niya. Nagmag-ibot kay malis na po usob. Saan na guys? Saan na istorya guys? Pura man taanig hinoog. Lain kayo? Nawa? Sakto biya. Ibtan ang kilay. Human malis na po. Kaya nga na mura mo tanig naog si Kuan, Dilayla. Lain kayo noon ba? Ibtan, bunot, kiskisan, para makuha ang kilay. Inagkinatuman naman ang tanan, mangitang eyeliner kay badlisan na po. My God, ang sakit sa mga body kalain. Pero daghan ang istorya na eh. Bye-bye guys. Bye-bye na. Masuway adik nga pumatog sa'yo. Mag-Facebook naman po ko. Kailan yung din gabi guys, mag-Facebook to ay sa gabal. Makuha, anda, magudi nga kay nong labi na pa ng mga karap, panamalhin ng mga tao. Di ka sa pag-harvest, di nga, so guys, di sa kalugar-lugar o mga kuan-kuan. Ano pa magod sila dili, mamalhin ng tanan, uban ka namalhin naman, gamay na sila. Pero, di ko mag-istorya, ay, ugma na po guys, bye-bye! Good night tanan, good night!